Ayusa, nakasuway na ba mo paniba og panggal? Di matabas-tabas, porting pagkaayusa og sod. Pagkadakuha sa kitong, murag dili na mo tubo kitunga. Grabe, murag chinilas nga 10:30 ang galap doon. Birahan dayon na to sa pagpirito. Apikhan dayon sa pag-iskabitsi. Ipangbahog dayon sa kanon ug kahuman. Asos, porting pagkaayusa. Tokbon dayon sa mga singgaw nga purmag mga lunos. Burot na po mga pabawnan. Wanay na kapsundayag, lahos. O, di na pod, sugdan na nato. Birada na sa tagmatukob, pero usat ang mga tagmatukob. Mananaw usat tag kanang motor nga manlupad. Tanaw tag kanang manlupad ang motor ba? Yes. Ano, sabi pa abot ano, nabang. Mulain usat ta diri para mahatagan tag bugas. Aon sa badi ay maglain na ita para makakuha tag ticket para makasuod na ta. Di ara ato na ni ipang taod ang tangkol sa iro. Mao na ilhanan nato para naka-entrance ta. Ipanghigot na da sa tong kamot para pasudlo na ta. Di ara nakasuod na ta. Ug sakto kayo sa pagsuod na to, padung na sugod. Grabe lipaya sa mga singkaw karon pagkita grising. Unsa manggod nga si Bidyukihar man nato unta makita. Porting pagkaayusa, hilam usang abog. Bahala na dia, at least makakita ta. Grabe! Magbawak-wak! Grabe tol! Babab! Naog porting pagkaayusa, nakakita na gyud taon tag motor nga manlupad. Wa na maigdurante ang mga singgaw. Og diri kay last naman lang to nila nga lap. Mangita na tag matukob. Sakto po kayo kay panggusla ng mga singgaw. Magtibaw ta sa panggal sa usa ka singgaw. Maguyod tag sakayan og dito ra po na misakay ang usa. Daog mosaka na ta. Wa na dagap sundayag, hapsan na nas usa ka singgaw nga ang makina. Ubatsin na ta. Ato na lang po nang ipambot dia kay di ta maigo sa sakayan. Ya layo po datong adtuan. Og diri ana po tay amigo singgaw ang atong nalabyan namukot. Grabe! Di pod matabas-tabas og kuha porti pong pagkaayusa. Makatukob gito pod. Ara ta diyang dapita kanang nay makita nato nga mga pangpang. Dapit-dapit ra sad sa isla nga atong nakuhaan sa ito. Okay daog naabot na yuta sa tong destinasyon. Ari ta diri una sukad magtibaw sa panggal. Porte pong kondisyonan ng usa ka singgaw dia kami layat na largo. Sugdan na nilas pagnanaw sa ilawom. Ilaw sa napanglantawon ug asa dapita ang panggal. Ug diri ato sa niihog ang angkla. Depensa bisag maano to sa daplin. Bawd-bawd biya ni dring dapita nya dawla sa kayo sa pangpang. Basin udyang madagmak ta. Pag human natong itsa sa angkla, ato na ning ihigot nga murag nagpawod og baka. Syarog makabuhi pa. Ug diri gisuluban na punog antipara sa usa ka singgaw. Motabang sa saom para dali makita ang panggal sa ilawom. Ngay sila back up nga singgaw. Tuon kay. Go. Dira mi balik na usa ka singgaw nagbugsay. Wa kuno isod ang panggal dring dapita. Adto ta sa unahan, napay panggal na dapita sa usa ka singgaw. Ato asan ipasaka ang angkla nga atong gihog kay mobalhin ta. Daog ato na da ibalik og butang. Adto ta sa unahan, matig gihapsan na sa usa ka singgaw ang makina largo. Ayos po kayo kay dagom-dagom di kayo sakit ang init. Tara, walay dagang pasundayag, batsin na ta. Daog naabot na punta. Arita dring tungura mo saom. Matig suluban na po nas usa ka singgaw dagang tipara largo. Pagkahuman layat na, iyasa na lang taon sa ilaw mo asa dapita ang panggal. Mulayat na po ng usa ka singgaw niya. Og diri agilantaw na usa ka singgaw dang tungura. Agots iha na nakita ng usa ka panggal. Dagdangarang na sa danguan na nasa bukid. Buwan ang kalangitan. Mirelax usa ng mga singgaw da sa pagsawom kay murag grabe jud lawma. Nya kusog kayo ang sog. Diara mi bundak na jud pag-ayo ang uwan. Porting pagkaayosa wala na gyud init. Og diri walay dagang pasundayag isawom na usa ka singgaw da largo ang panggal. Atong tanawon sa ilawom ug nabay sod. Asos porting pagkayusa naglangwi-langoy ang kitong nga porting dakuha. Grabe kitong nga mo di nakatubo. Nangita gyud sa og kagawasan no. Gisawom na po nas usa ka singgaw na largo paniguro. Ato sa nang isay sa sakayan, wa na siguro natong tukbononon ani. Ayos kayo, grabe dakuha kitunga. Ang paon aning panggal kanarang lumot. Mao man ni pagkanunon aning kitong. Mahibong taw nganong di sila makabuhi nga porti matan dakuha sa bangag. Wala man guning isda para langoy pababaw. Magsige rin ni sila dumbol-dumbol sa panggal. Gikuha na nas usa ka singgaw na largo. Grabing pagkayusa pagkalamia ani. Mura-mura jud og kalapdon og 10 nga chinilas. Pagkadakuha kitunga, isipti na ta nagsud largo da sa sakayan basig makabuhi pa. Gatingab-tingab pa bayao. Pag human nato kuha sa kitong sa panggal, ato na ning ihog og balik sa ilawom. Ato ra nang gituntunan dagpisi para di kay kapoy sa pagsawom.
Di po na matabas-tabas ang usa ka singgaong kondisyon kay na. Iyan ang gisawom sa ilawom para tarungon og plaster ang panggal. Kana goods, matik motungan na po na dayon kay naglain ang mga lawas. Nahututan na nas gahom. Ug diri nakita na po natong usa ka panggal. Wala dagang pasundayag ato na nang kabitan largo sa ilawom. Ato ra nang tuntunan aning para kabit nato sa ilawom. Ato na lang birhan sa pagkabit kay di na matabang og sawom sa ilawom. Grabe na lawma. Ato anang hilmon og nabay sod. Mo na maghapit uy nagdagandagan. Ato sa naisay kadali sa sakayan. Ausos ayos ra man day na man day sod. Nabaslan po natong kuha ganiha nga porting dakua. Pero goods ra gyapon kay ni duha man ka buok. Laras gyapon na. Paghuman natong kuha sa isda, ato na ibalik og plaster sa ilawom kay wala na may laing sod ang mga panggal. Igo na ning kuha Nayo sa kadako nya napoy do kag buok gagmay. Fights na kaning kuha makatukob na ta. Wa na nakapasundayag bubatsi na ta. Matik dalhon na ta diri sa daplin atong kuha. Pikhan na ta sa pagluto. Unsa kay may ani inununan sinugbat tinuwa. Adera po natong kuha do ka buok anak. Goods ra kay ni mo iba na ning napo kahungitan. Naman sa tay master nga pinakadako. Awayos na kay ni. Ato sa ni pangkuhaan sa tinae. Grabe pagkabusuga isda Tambok pa jud kayo kay namihod. Ato day nang hiwa-hiwaan ang lawas para maluto pagayong ilawom ba. Matik dira humana. Ayos na kay ni. Kay gamay ra man ni ato ning pikhan sa pag-iskabitsi. Matik kunay nakapasundayag ato na ning butangan og idibol atong kaha. Ato sa nindunduran og asin atong kitong para templado daan iyang unod ba. Dira kay miinit naman atong idibol. Ato na ning pikhan sa pagpirito. Ilunod ang kaha largo. Dira ayos kayo. Pabuto na lang ta nagbaluto ang ilawom dayon balihon. Grabe pagkaayo sa ani 40 pang pagkalabasa. Dira kinaluto naman ang ilawom pikhan na tanis pagbali. Grabe pagkalami ag unod isda tambok kayo. Kinaluto naman ang mga gagmay. Ato ning unahog haon. Motipak na nagbahaw kadag ko una. Matik kinaluto naman sa danak ko. Ato na po ning birahan sa paghaon. Ibutan na da sa tumigo. Grabe pagkaayo sa Pwede naman itukbon largo. Butangan usa ta nagsabaw para nata ibahog ba. Matik ato na ning gisalon atong mga materyales nga lamas. Ato sa nagisalon og una atong mga materyales para humot sa tong lutoon ba. Pag human atong gisal ato na nang butangan og sabaw. Buyukan ni natong patis. Pagkahuman isunod din natong buyok atong ketchup para pang puwa-puwa ba. Pagkahuman ato na ng buyukan din sa ayos na kayo. Butangan po nato ning suka. Pangpaslom-aslom gamay ba. Pagkahuman ato da isunod og buyok atong kamay. Matik ato din isunod og buyok atong kinutaw nga napog. Pangpalaot ba. Daog pabuton lang tanang bubukal. Dira daog kay may bukal naman ato na nilunod atong kitong nga kuha sa panggal. Di matabas-tabas porti ng pagkaayosa. Grabe na pagkalamian ni ibahog sa kanon nga mais. Alahos kay naluto naman pikhan na tanas paghaon. Biyar sa ako ng isda. Asos grabe porting pagkalamian naman yun. Pagkasaktuha pagkaiskabitsiha laot kayo ba. Wa na nakapasundayag iplastaran na atong hukaran. Pagkahuman iplastaran po natong bahaw nga mais. Dera ato na po na ibuyok atong iskabitsi nga kitong. Ato na ipangbahog sa tong bahaw nga mais. Ipang bahog-bahog dayon ang sabaw. Kana grabe porting pagkaayosa. Dera po tinilatanan dala sa usa ka singgaw. Tokbon mo ta nagapil. Dera atong finished product. Di matabas-tabas grabe pagkaayosa ni. Wa na nakapasundayag tokbon sa namon kay kipanggusla na pagayong mga singgaw. Porma mga lunos. Hala habab. habab. Kamam. Bala. Utan. Ayos ta. Mga mga bato. Nakakawan. Ano ba? Sarap. Sunog na. Tumangod. Saan nyo? Ano na? Ano ko? Sound check. Grabe. Tutan mo do. Terus lang pong kilar ka bukos panggan. Isi ka ba? Buslot lang. Wata lang kaya. Dai. Yan, baliw. Balik. Kaon pang. Hampar. Seper. Lusot ang sinina pa. Parang nagbubuo na. Surang kamo. Nuog naman na par. Ya. Pinun ang sabaw ba? Namaghan? Silido lamig yun. Yo. Napuro na.
Na, hindi mo mga unahin. Practice mo. Lang pa no? Panggal pa lang. Panggal waktu na. Huwag siyang Ay. minta, no? Ito ko ni. Hab-hab naman ginawa ah. Sige. Ilawak ang sanit. Otek yung buat-buat init. No. Minising ba? Oh. Tuot. Saan eh? Nang. Porting pagkayos ang tinukbanay sa mga singgaw. Nakatukob na sa tang mga labas-labas. Nasulbad yun atong tukbunonon, porting pagkalamia sa kitong. Pagkahuman natong panukob, pinisingan ni nato aning watermelon. Aw paksit burot ang pabawnan sa mga singgaw. Wanay na kapsundayag, mag-shoutout sa tatong mga singgaw. Shoutout kang Jonas Jalapadan Gulim, ug sa MRK Boys, kang Ian Viva, kang Lizay Iscartin, kang Albiraldo Albios Rua, kang Mark Lawrence Lucero Capote, kang Marivic Bacos, kang Sunlight Inosian, kang Alvarez Gabata, kang Dong Ryan, kang Marisol Gido, kang Moreno Gisrel, kang Jay Mabini, ug kang Cheryl Ching. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment lang mo mga singgaw sa atong latest upload. At ta magkuha first 15 comment sa atong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, i-share og i-like ning video para mas daghang tang matukob.